ay maayo mangita o magpili og mga bunga diha sa palengke kung mamalit kitag mga prutas ni mga gulay atong piliun yun katong hamis, atong piliun tong way puntik-puntik, atong piliun to ang gitawag nato og dagko og the best kay alam kanato kini ang maayong bunga. Well, diha sa atong pagbasa karon mga igsoon, murag muhaom kining gisulti ni Jesus. Apan kung atong tan-awon mga igsoon, no? Dili usahay nga mga tambok, hamis, dagko nga mga prutas o gulay ang maayong bunga. Kay kining tanan kibalo kita nga sa atong panahon gipadagan na ni og fertilizer og sa tanang mga medisina nga gani usahay dili lang i-spray kundi ihumol na nila ang maong mga bunga aron lamang mahimong nindot tan-awon og maayo kaayo lantawon. Apan si Kristo dinhi sa atong ebanghelyo naghatag gayud og ehemplo nga mailhan nato ang kahoy pinaagi sa bunga. Kung kita kibalo sa kahoy o kung kita kibalo sa proseso na unsa kini pagbunga. Pero tawhanon nato nga lantaw diri dayon ta ma-attract kung unsa tong hamis, unsa tong dagko, unsa tong way puntik-puntik nga mga prutas. Pero gani nakibalo kita nga nanay nag-advise nga kung mamalit mo palita tong nay puntik-puntik, palita tong di hamis, palita tong nagani buslot-buslot nga mga dahon kay kana pasabot wala kayo'y fertilizer o wala kay medisina nga makadaot sa lawas. Mali ba si Kristo? Dili. Usahay mga igsoon, dili literal ang atong pagtan-aw diha og pagsabot sa ebanghelyo. Ang gipasabot ni Kristo nga diha lamang makita gayud nato ang mga maayo nato nga pagtuo, ang atong maayo nga gawi ug diwa pinaagi sa atong mga lihok. O kana siya naghisgot dili lamang sa per se diha sa mga kahoy kundi naghisgot kini sa atong Kristohanong kinabuhi nga naa gayud sa atong buhat atong mapakita ang tinuod natong pagkadisipulo ni Kristo. Daghan may disipulo ni Kristo. Kitang tanan disipulo ni Kristo. Kung atong tan-awon isip usa ka simbahang Katoliko, perting daghanang Katoliko. Pero gamay lang ang disipulo. Kay ngano, daghan ka nato nga kutob lamang sa bunyag. Ug human sa bunyag, wa na. Daghan ka nato nga kutob lamang usay sa pagsimba. Pero sa buhat, opposite na. Kining tanan makaigsunan, atong lantaw nga diha sa Kristohanong kinabuhi, kini kanunay ang malangturon nga hagit nga i-connect nato ang unsa tong atong gituuhan ngadto sa atong binuhatan. I-connect nato kung unsa tong atong kasinatian sa Ginoo ug usab atong nasinati ug ipasinati ngadto sa uban. I-connect nato ang atong kasing-kasing o ang atong mga kamot diha sa tinuod natong pagpuyo sa pagtuong Kristohanon. Kana mga kaigsunan, mingon si Kristo, ayaw mo pailad sa uniforme, ayaw mo pailad sa mga kining mga butang nga usahay nindot makita nato sa external
Kinahanglan makita ang internal. O kanunay nga gani, daghan ang mga relihiyon, mga sekta karon nga nigamit o grupo nga nigamit kang Kristo ug sa gawas nun nga panlantaw nindot og maayo apan pagsulod sa maong mga musunod sa maong pagtuo diha ang pagtuok kanila. Pero dili nato lantawon unsa sila, kundi lantawon nato unsa kita sa atong pagkakatoliko. Nahimo ba kitang disipulo ni Kristo? Nahimo ba kitang sumusunod ni Kristo? Nahimo ba gyud kita nga tinuod nga tumutuo ni Kristo? O fake lang ang atong pagtuo diha kaniya? Unsaon pagkaybalo? Tan-awon nato ang atong mga buhat. Pagtanaw usahay nato sa atong buhat, mayon matang, okay naman ang akong buhat, Pader. Wa man ko nangawat sa uban. Wa man ko nang lupig sa uban. Wa man ko nang daot sa uban. Wa ta naghimog daotan ngilad sa uban, pero dili ni maong bunga. Ang tinuod nga bunga, unsay maayo nga atong gibuhat ngadto sa uban. Kay daghan ang wa nagbuhat og daotan, wa man pud nagbuhat og maayo. Ngan wa jud gyapon putot ra gihapon ang atong bunga. Mao na mga kaigsunan, challenge di ining adlaw nga sa akong pagkadisipulo ni Kristo, kinahanglan mapadayag nako ang maayong bunga pinaagi sa akong maayong buhat ngadto sa uban, maayong pulong ngadto sa uban, maayong diwa ngadto sa uban. Bahala na usahay ug sama sa kahoy mo sakripisyo ang kaugalingon nga kahoy para lang nga makahimog maayong bunga. Busa nining Eucharistia atong pangayoon uban sa pangama ni Santa Maria kay karon inahan sa kanunayng panabang kaunta tabangan kita. Dili nga mutambok isip kahoy, kundili mamunga o maayong bunga aron makahimaya kita sa Dios nga maoy nagtawag kanato sa atong kinabuhi. Amen.